So atong tanawon sa Biblia kung tinuod ba gyud nga adunay pundok nga makaluwas. Kay karon mong panahon na daghan kayong angkunanay, daghan kayong nagiluganay. Yun sila nga kami may tinuod, yung buto dito pikas kami may tinuod. So daghan kayong gailuganay kung kinsa gyud tinuod nga pundok nga maoy makaluwas daw. So dili ta basta-basta nga utuo dayon sa mga nagiluganay nga sila gyud tinuod. So atong klarohon sa Biblia kung unsa gyud ang gisulti sa pulong sa Dios mahitungod sa pag-adto nato sa ginarian sa langit. Okay? So ato kining gikutlo sa book of John chapter 14 verse 6. Atong basahon ni sa diri, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kun dili moagi kanako. So ini nga verse klaro kayo mga igsuon nga si Jesus ang dalan. So wala nay laing dalan nga gisigutan pa gadiha. Walay baptist gisigutan dia, walay Pentecostal, walay born again. Any denomination walay gi-specific dia nga maoy makaluwas. But only Jesus ang pamaagi nga kita makaadto sa ginarian sa langit. So, ang atong Ginoo nga gilagaran manluluwas siya sa tanang tao. Pero dili tanang tao manggod ni dawat ni Jesus. So, John 1:12 niingon nga kadtong may dawat o misaling kaniya, giatangan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. So, dili tanang kitang tanan binuhat sa Dios.